Grabehag snow diri, mga kapatid, eh. No? Kita mo ng langit, mga kapatid. Snow na pud eh na. Di pa ni mao. Grabe yung snow diri. Ang Quebec mo pinaka grabe mag snow sa tibuok Canada. Based na sa impormasyon ha nga akong nasagap. Scan na naman ah. Ya, kanang karsada. Naisig katong nakita nimo gani katong red nga murag traktor. Mao to isig buog asin. Katong asin mao to mo buak sa mga snow. Para di dangog ginag-agi sa mga sakyanan. Mao na latest report nato diri ron sa Quebec, Canada ha. Subaybayan niyo akong kuan diri. Mga balita parte sa snow. Kay Manol man gid yung Cebuano. Adra. Mao na tigbugwak og asin. Nya mo yang bulldozer pod ang mga snow padung sa kilid. Kay may tabo gud ana, mga kaigsunan ko. Kung di na na bulldozer og tang asin anang karsada diha. Ang may tabo ana, mga igsoon. Ang sakyanan maslide. Ang tao nga moagi maslide. Nastang sakyanan bisan nag naka winter tire na samot na nga mag frost, may tawag diri frost nga snow. Lat baya gid. Kuya lagi kay na ma ultimo sakyanan dangog. Kini ron nga snow gyud dili ni ingon nga nag-frost. Mura ra ni siya gatong halo-halo. Na murag halo-halo. Di pa ni mao kato ning napagi maabot ani, mga kaigsunan ko, kanang snowflakes. Kay na nang nakita nato sa mga drawing sa unang panahon kanang snowflakes, tinuod moabot na diri, mga kaigsunan ko. Di pa ni mao nga kini oh. Halo-halo ni nga snow. Pino ba? Na. Grabe jud kay mga snow diri, mga kaigsunan. Oo nga. Sus, pasalamat sa Ginoo nga naka-experience mo tag snow eh. Gikan pagbata na ako, taga bukid jud ko. No? So, diri lang sa kukuto, mga kaigsunan ko ha. Kay pati tugnawa ako nang ikat atong video ron niya, mag-upload lang og balik parte og snow. Kamo pud nga mo nakita sa bug snow. Oh, walking na siya. Oh. Taka diya. Naka-boots, kompleto na, jacket. Kay mga agi man ang mga tao diha, mga kaigsunan. No? Og di na bubuan og asin diha, patay. Di agi ang mga kanang tao. No? Mga reklamo ng mga tao diri, mga kaigsunan, kay nagbayad sila og tax nganong di serbisyuhan ilang karsada. So mga kaigsunan ko, mo balik lang ko kaya i-upload lang og balik pati snow niya. Ha? I-update mo ha. Perti yung nindot ang snow, mga kaigsunan eh. Perti yung kanindot ang snow, mga kaigsunan ko. Mao ni grabe nga experience sa kinabuhi, mga kaigsunan ko, nga akong naagian. No? Nga dako kay gasa gyud nga gihatag sa Ginoo kanako, mga kaigsunan. No? So salamat kayo og subscribe tal mo sa akong channel oy, kay nasa ko gipang tabangan, mga kaigsunan ko, no. Ako mga kaigsunan pod parehanin niyo.